Nasa bukid na po ako. Yan po, hapon na kasi yan. Pababa na ang amno. Nanuwa na mig manok. May mga manok. Sabo. Sa aming bukid. Alas 5:30 na ng hapon. Basta Brad. Ang aking kinagupang alahan. Nanuwa o manok. Uwain na. Kaya ito nang bas uyo nung ma. Joke lang. Joke lang, joke lang. Hey. Kaya kung mo na isod. Sama po ni dyan gibutang ane. Ang zaman eh. Mga special child. Mga kanang bata pa. Mga bata pa. Kini. Mga bata pa rin. Kani may lami ihamunon. Oh. Sus Mariusep. Napainaan. Ikaw naman. Tungga, oh. Kana, may lamit. Tuwahon. Bata pa. Kumok pa nagbukog. Tok. Tuk. No, di ba? Ay, talong. Dara yung pwede nito mag-utan. Ay, bunga. Matigwang naman ang agoy. Nagkana sila flowers. Ang bukid. Kalami sa bukid. Mga nice, yes. Sagbot na. Nag-abot dire. Diba? Tunok na para as mga wak-wak. Nice. Sweet honey. Kamunggay na or mangga nga way bunga-bunga. Limonsito. Nga wapoy bunga. Nangka. Duha ka punuan. Lanzones. Saging. Naibalingbing dito sa daplin. Valang-vang. Og to ara ang humayan. Namunga na. Mga tagbaki ugma. Bake. Og ang pau. What's that? Uy, may bunga, oh. Huwag pa nahinog. Mura to siya. Up, sabi, up. Dala. Iyon ito. Ipasit lang ba? Ipasit lang. Sit down.
down, down, down. Down sa, Down. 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 Kumusta ba di ay? Down man. Down, down. Down, Sit down. Sit down, sit down, sit down. Ayun na, ihon na mong kamot. Kumusta na si? Ano ba? Down. Nasa mo ko eh. Sit down. May ilan agenda. Matindog mo na ang muling ko, nagkagad ko ba? Ang kakitaw doon. Sa ito, Down sa bay down. Paano?